Good afternoon everyone. I'm Crystal Madera and this is my vlog. Karon guys, kay prank na to si Yan. Ay mo sama. Tara siya karon. Nag-ayos yung motor. Tara siya. Kuri siya sa motor. Ako dari pasagdara ko niya. Tara. Importante gid kay siya ang motor. Iya gyud ang kinabuhi. Di na, tawagan na nato. Psst. Han. Dali sagod. Dali ba? Kaya uy. Dali. Video ito, kasama to? Video na to? Nako ipa-challenge nimo. Ay kuha na niya. Ay palag ha. Bantay. Buwan na imong bag. Logo ba? Pasuot nako ni kong jacket si buwan. Okay. Ha? Okay. Style na sige pang tara dia. Gusto ka na. Uy, di na, suta na ni. Di na, dali eh. No. Kaya uy. Bugan yung jacket ang makalaba ko ano eh. Bugat may labon di. Pagdali ba? Kaya uy, wala magbao. Dali eh, ha? Mana? Nya. Dali. Gunito sa cellphone. Ano? Okay guys, nasuot na niya. Stay dito na. Ayaw pala yun ba? Nakita na ako ni sa Facebook. Gaya na. Ano? Wala ko nang hindi ko ba? Ay. Ano ka? Hindi na. Ito rin ito lang jacket ah. Sumunod ako ano eh. Ikaw. Guba niya yung jacket. Guba niya ka rin jacket. Ano mo? Wait. Hindi ka ba lang tawag guys? Ano? Mga kalaki niya guys, oh, minunggol juga guys. Yung sa mga happy. Marong explosion eh. Yo. Buang mga ano. Ayan na dito. Okay. Isi jadi yung jacket ron. Yeah. Ura kaglawan. Mura juga ang nasa kuha niya basakan niya panghadlok sa mga kando. Alam ko na binabalak. Magkatawa ko si Wong Nam. Tawa, may kugwantar. Ano buwan mo? Balik. Balik kaway guys. Palpak na bukol na. Happy naman. Sama itong stick, uy. Gaba.
Tungod sa yung kadako. Tungod sa yung kadako sing lawas tabali ang steak. Ganito pa. Ito pa. Wala pa ba? Ang taga mo pa nga. Uy. Gay. Patay ka ng ate yan eh. Sabi na ebidensya. Ebidensya. Balik. So guys, wala na success akong buwan plano. Nangan, kay gubukon ng giyatag mo. Nabali ang kamunggan. Nga, bagampaw.